mangutana lang unta ko kung unsay buot pa sa buot nga nang ang mahiguna maulahi o ang maulahi ang mahiguna. Okay, daghang salamat nga naigsuon no. Kanang ingon diha nga mauna maulahi o nya ang ulahi na una. So naam nas balang kasulaton og atong nahibaw-an nga nagisgot man na og kining sitwasyon sa usa ka tawo. Tinuod maginaigsuon no sa labi na sa pagpangalagad nato sa Ginoo na ay mga tawo igsuon nga nauna sa atoa pero wala na nakigkuyog sa atoa. Sama pa nang lit kaning giingon dinhi sa Pedro no naay mga tawo nga dugay na sa pag-alagad unya nakabaton og gitawag nato og lahi nga panghandom sa kinabuhi nga diin mo'y nagnudnud niya ngadto sa gitawag nato og kasalanan og ato na makaplagan igsuon dinhi sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila tapos mahibalo niini. So, naay mga tao igsuon nga nahibalo sa kamatuoran, nauna unta sila pero mitalikod sila sa kamatuoran. Okay? Nasay mga tao igsuon nga ulahin na kabaton sa kamatuoran pero anaa ang ilang kainiton sa ilang pag-alagad sa Ginoo. No? Meaning to siya, wala mo bulag, wala mo biya, sama sa giingon dinhi sa gitawag nato og nag-respond sila sa tingog sa Ginoo dinhi sa John chapter 15, imo makita dinhi, adunay gisgutan sa balaang kasulatan, verse 6, ang tawo nga dili ingon siya dinhi, verse 5, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang sanga, ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako mao siya ang magapamungag daghan. So imo makita nga ang uban bisag ulahin nakasulod sa pagtulunan sa Ginoo pero nangalagad nga walay undang ngadto sa Dios. Nay nakauna pero wala nagpadayon sa pagpangalagad. Daghan na naay mga tawo nga nauna naulahi, nauna labi na sa pagbalik sa Ginoong Hesus. Og naay mga example ni sa balaang kasulatan igsuon nganong naulahi sila, no? Imo makita nini for example, kini giingon nini sa Mateo kapitulo 5 sa iyang gitawag nato og bersikulo dinhi sa bersikulo 19. Tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay ni ining mga sugua ug magapanudlo sa mga tawo sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit didto sa ginharian sa langit. Mo na nga nauna na ulahi. Go igsoon kung na kay follow up o napabakay lain nga mga pangutana.